Straight to the Nini point. maurasa mga kaigalan, tagantasag pagtagad, kay ni aman mga higalay mga mudos ron, kinibang budol-budol, mga sukid tigpaminaw. Aram awareness sa tanan, labi na mga senior citizens, o gadto mga dili senior citizens para magiyahan nato ang ato mga ginikanan, ato mga lulog-lula, nga mga senior citizens, no? Kamagi pang target ani karon mga higala nga kining budol-budol nga pamaagi, no? Nya matingala ka ngano nga nadagyod siya, madagyod ang tiguang ba? No? Kuyawa ning ani day, may mudag istorya gani mga tawhana. So dunay mga insidente ani mga kagalaan at i-check si kasamang idol tweet ito karon sa barangay Hipodromo mga kagalaan, basin og si kasamang Aida Tampos makahatag sa og dugang nga report labot ani ato i-check ron mga higala to sa may barangay Hipodromo na unsang hitabua, unsang istoryaha ngano nga kini na kuan na biktima ning mao mga senior citizens. Doon na ba'y nada mahigala nga kwarta, no? Kining nablatter na ni mga sukitig paminaw, kining budol-budol nga ni Siaw. Ato mo ron kay niyata panahon karon sa kalisod, nya napay budol-budol, napay mga mangingilad, kalisura basa ning kalakiha. So mo ni ang kanang CCTV ato ipa kuan ni Inday Aida unya ni, no, kung unsang hitabuan ni kay maliga sa CCTV ni sa barangay, no, ato tagay pagtagad mga kaigalaan si Idol Tweety ug si kasamang Aida to sa area karon. Yes, Idol Tweety. DYHP. RMN Report. Attorney Rufil live and direct mismo diri sa barangay Hipodromo kung diin Attorney Rufil uros man ni mga senior citizen ang gipunteriya ning mga budol-budol karon. Yato pa yung nasayran Attorney Rufil nga murag naa sila gigamit nga kanang ganing ma-hypnotize ang ilahang mga biktimahon Attorney Rufil nga kana bang wa sila kabaw sa ilang gipang buhat atong higayon sa pagbudol sa ilaha. Apan ilaharag gihapong mahinumduman Attorney Rufil kung humana po ng insidente pero magkuyog-kuyog lagi gihapon sila tanan istorya Attorney Rufil motuupod sila. Munang lisod kayo kay kasagaran manggod Attorney Rufil diri sa barangay Hipodromo tulo ka buok ka mga senior citizen ang nabiktima gyud gikan pa Enero 20 hangtod na karon Attorney Rufil. Ang unag yung insidente Attorney Rufil ni atong Enero 20 gisundan na pag Enero 21 ya karon Attorney Rufil muni ang latest mga gikuan og sing-sing alahas para bagyod. Liman ka Attorney Rufil nay usa ka senior citizen dinhi nga nawagtangan gyud og nakuha gyud sa iyaha ang padunggyod 200,000 pesos o more or less 200,000 pesos Attorney Rufil. Kini sila to yung ginabiyon na Attorney Rufil ara to ang yung masayran kung unsam gitong hitabua. Unahon ni nato siya Nanay Celia kay siya man gyud ni ang pinakadako gyud ang nawa gyud ang iyang kwarta, iyang alahas gikuha ani mga nagbudol-budol sa Attorney Rufil. In fact sa unang higayon na ni Attorney Rufil sa simbahan pa ni siya. Oo, padung siya Attorney Rufil og simbahan niya dahil gibudol-budol na siya ani nga nagpaila nga kaila sila. Karon Attorney Rufil atong ginabiyon kauban nato si Attorney Rufil Fernandez sa Banyo ka Naisalia. Pwede nimo masaysay sa mga kung unsa man gitong hitabua. Good morning, attorney. Oy, good morning, Nay. Sige, Nay, pabaw ako no Nay, na unsa man tong hitabuan ano nabudol man ka, Nay? Di tanto padung na unta ko musulod sa Redemptores kana bitong kanang naay entrance sa sakyanan, attorney. Oh. Unya naay laki nga nikalit og kuan ako kanang babag ba nga kaila daw mi. Unya sa akong una-una attorney nga di man gyud mi kaila. Unya karon murag gitapik ni akong tuhod kay hinay man lagi ko mulakaw attorney kay tungod aning diabetic lagi ko nya banhod akong tiil og kuan. Unya pagkakuan ni ana siya nga pila ko nay size sa akong tiil kay tagaan ko niya sapatos iyang tawgon niyang asawa. Pero wala doy sapatos nga gikuan din ni ang asawa na pud mo ni atubang nako. Then pagkataud-taud attorney naay murag kanang insect daw to may pagka-insect sa ginoon siya na dumdum siya ug asa ang sun pride kay magkanbas siya kan goods. Sa akong hutahuna attorney ba nga taud-taud naman ang bagyong Tino. Pero wala ko mo istorya gyud nila nga muna. Din karon ni ana ang babae nga naama na si Budok dapit pinaana katong asawa tong laki. Pinaana sa siya naara di Dios unahan. Di karon ni kuan ni
kuan ang ilang sakyanan. Yano ra gyud kay kung nisakay sa ilang sakyanan na attorney. Oho. Unya karon pagkakuan ni parking mi diha sa Iglesia ni Cristo. Then pagkakuan ni naog tong laki kay gikanbas kunuhay. Di nahog og 180,000 daw to. Uy. Pagkataon-taon ni ana sa ang insik nga giingnan niyang asawa nga kuan ka ng manaog sa mi kay naami kwarta kuhaon. Then pagbalik nila nagdana sila backpack gisud og ikubag. Then kuan kuno hay tung kanang folder nga gipilo ni ana ang laki nga 1 million na ma'am nga kwarta. Then karon kuan iya yung ipasabak na ko attorney nganong ipasabak man gyud nimo. Ana ra nimo ni anak ko sa insik. Then karon sige mig istorya parti anang savings sa bangko sa kuan. Karon padung mi diri hipodromo attorney. Kay nagkuha ko sa akong bank book o gamay nga alahas. Sus karon attorney. Pagkakuan ni balik pag yun ko niyag sakay lagi attorney oy. Ambot nga no gyud kanang wala na gyud ko sa akong kuan ba nga unsa ilang isugo nako. Tubag amo tuman gyud ko. Then kato karon padung na mi kuan bangko dira sa Ayala kanang China Bank. China Bank man ko. Pero okay ra man dai na ma-withdraw basta kuan lang dai no kay ang akong bangko is Magallanes mangyud. Then karon gipatabo ko sa babay attorney sa asawa atong kuan kay kanang kiyang-kiya lagi ko manaog. Di karon nag-withdraw ko. Pag kuan nag-withdraw 130. Ang ako lang ta tong kuan report sa police attorney nga nangayo mi og kuan niya nga makita na kong CCTV sa China Bank. Ya karon kay wala man attorney ako ra man gyapon nasud og gawa sa kita. Uy. Ni ana ang manager nga naana na sila mga kuan ka ng withdrawal slip. Ni ana siya. Din karon mo na to attorney nakuha ng kwarta, nagisugat na sa ko sa babay. Moto, isakay na sa kong balik. Pagkakuan, nahatag, pero before ko ni withdraw kwarta, nahatag na akong alahas, niya, katong mga 20 kapin sa siguro to, attorney, kanang pang-budget ba? Niya, kanang na-appeal. 20,000, ang pinmiro na mong nahatag. Kwarta nga akong gitigom, attorney, na-appeal, oy. Nya karon mo na to pagsakay nako nisakay ko balik. Pagkakuan gihatag na kong kwarta nga akong gi-withdraw. Then pagkauman ni laga mi ato ambot sa tunga kuan ay giurong ko nila attorney. Nya gingnan ko nga kanang anhin na lang ka pag taxi na lang padung sa inyo ha. Kay mag-adto pa mi sa bodega kay magkuha sa TV. 55 inches, 5 kagadako. Mo to'y gihaylo nila nga ako anak ko. Pero ang katong bag, attorney, gipadagyod na ako. Akong giingnan nga, ganong ariman ako nga kuan nga naara ba kay bayranan? 180,000 katong canvas kunuhay. Unya, pagkakuan nun, attorney, kay niya na mga babae nga, ang asawa nga, okay ra ma'am, atura ta sa inyo mag-ihap ang kwarta. So gidagid ko nohen ako diri pag uli. Pero wala gyud sa akong una-una nga na ako'y kwarta di man kag 1 million. Wala gyud sa akong una-una attorney. So karon gisaka na taas. Mo na to. Unya asa akong cellphone attorney. Ikuha. So pagtan-aw nimo sa bag nga dunay 1 million. Itawagan kay nangayo og kwarta. Ito na nawag sa akong anak sa kanang anak sa akong bana nga muna niingon din si nganlan magmaribik kuan ni ingon din wa na scam ginis ng silya ni anak. Di karon diha na ko ni saka sa taas attorney gitan-aw na ko ang bag. So karon kay papel raman grade 3
Gipilo-pilo. Sus Ginoo ko. Upat ka buok. Sud atong backpack. Mura kag nalamat di ay. Mura kag nalamat nay. Ang backpack. Aday, tangi ko nog kwanto. Kuan lagi, ambot lagi. Wala gyud ko sa akong kay katulang untag pag uli nako attorney. Ug dili lang gyud unta kuan og naa lang gyud nakakwasgang nga di gyud ta ko kabalik. Na nibalik pa man gyud ko. Oo. Nay, makadungo. Makadungog ka nako nay. Oh, nay Silya. Nay, kini ni ang akong balikon gamay ha. Kanang mga anak kag redemptorist, simbahan kag redemptorist. Oh. Unsa man kang adlaw ni simba adto? Wednesday to attorney. Ang misa akong tamugan is 10:30. At 10:30 sa buntag. Oh. Oh, okay. Pero nahitabo to 9 kapin pa. Sayo lang ko atong higayuna ba. Oo, kay naman ko na misang redemptorist basta kay Wednesday, no? So muna buntag day kamo anha di ay. So mga alas 9 pa lang ni adto na kasayo ka para magkatambong ka sa misa. Mga 9 kapin dito to ni. 9 kapin mo tong nisugat to nimo, ang pirmiro nisugat lalaki nga mura og nakaingon og murag kaila kunuhay mo. Okay. Unya kana na ang atulan ning say-say gyud nay kay ang daghan ra may manimba ng redemptorist og katong mga uban pa mga simbahan para ma-aware lang pud sila. So, usahay manggod kanang naay mo tagad nato, makaunahuna tag kaila ba gyud na usay makalimutan basta kaila tinuod, mo na naikog lang pud kani, tagad-tagad lang sa ga. Nitubay gyud ko ni attorney. Nitubay gyud ka labi na naa sa simbahan, na nasa sasod sa kanang kuan, na nasa sasod sa compound sa redemptorist. Kanang naay likuanan dito sa mga sakyanan diha niya, naay dagkutanan diha nga kuan naay mga managkot diha nga kuan. So nakasuod na ka sa koral sa redemptorist, nakasuod tong maong tao po di ay. Wala pa to ni. Padung pa ko gyud unta musud ato, pero nabang anakuan ko niya na sana nasugat ko niya diha pa sa kanang sana ang release pa silbi niya ba? Diha pa sa gawas. Diha pa sa gawas. Gyud ko kasud sa gate. Awa pa ka kasud sa gate sa redemptorist. Nagunsa man ka nagbaktas so kadto panahon na nay? Nagsakay ra kog kuan kanang sana jeep. Sakay ka jeep nya. Di makaagi, di kaagi sa may fuda? Fuda no. Diha ka ni agi. Nya kana na ang motong baktas ka pa dong sa redemptorist. So wa ni siya sa sulod pa di ay sa redemptorist. Ako tigsimbahan man kog redemptorist mo na naswito sa kuno napita. Wala pa. So okay. So naa pa sa kanang koral pa, wa pa di pa kasud sa parkinganan sa redemptorist, no? So gisugat ka diha. Sa sakyanan. Sa entrance sila sa sakyanan bitaw to ni. So nagkatin kuan diha kanang sana kanang kalsada nga gipabaga ba nga kuan ba? Adung nagginunta liko. Okay. Diha din napita. Okay. Sumutong gisugat ka ni lalaki unya mura kunuhay mo kaila. Nya nitagad lang gyud ka nakatubay lang gyud kag istorya kay kaila mo nya giingnan pa ka nga unsay size imong tiil. Ngano man kuno palitan kag sapatos niya? Di ingon siya nga naay sapatos kuno sa sakyanan kay naman sila sakyanan attorney. Sus high tech ning high end din ning mangingilad no. Nay sa sakyanan unsa ba ilang sakyanan nay? Makahinumdom ka? Diri sa konsil po na ako nga kuan unsa ning kuan na klase Dios. Unsa ning klase nga sakyanan? Naa? Close ban nga white attorney. Pwede mi mangayo picture ana sakyanan ana sa imong cellphone ay? Be ato ko na si Ma'am Aida. Sige ko no ipasa ko no diri names. Kuha ko no names. Aron ato makuha ning maong sakyanan. So naa na sila sakyanan, ilang sakyanan ay giparking ra diha sa may kilid sa redemptorist. Mura kay ni kuan man niliko man nga kay padung na unta mi ato lagi magkuan lagi unta kuno sa San Pride. Okay. Sige atong tagsaon nay ha kay aron nga kuan nato masubay na tong maayo. So giingnan ka pila may size imong tiil kay naa sa sapatos nga naa sa sakyanan iya day kunong ihatag tong mga sapatos nimo. Ina na. Nitubag ka pila size imong tiil wala.
Nitubag ko. Iniingon pa ko size 40. Oh, sumoto niya ang iyang asawa kunuhay maupoy ni atubang nimo og Ni puli og kuan ako kanang atubang. okay. So tulo ka tawo ni ang atong masabot no kay niya lalaki mo rag iya kunuhay tong bana, niya asawa po kunuhay niya po'y usa ka tawo nga insik. Oh, mo tay kaupat attorney da sa driver. Ah, okay. Ikaw upat da sa driver. Sige nay ha. Akong gitagsa-tagsa nay para mahibukan na to nay nya ang mga tao pod ma-aware po sila nay kay isod kay basi makabiktima paniglain. Unya gamay lang nay ha. Ako say pasend diri ang picture sa banay diri sa among sibianan. Straight to the Ato point. sa mahigalang tagad kining sakyanan na ipakita sa ato nim so saan nga sakyanan iyang giingon? Kani mo ni nga sakyanan? Nakuha ni sa CCTV. Mo ni sakyanan na so murag kuan day ni. Unsa man di murag SUV day? Murag kuan? Mao ni siya nakuha sa CCTV lang. Oh, okay. Sige, atong balikan kadali si nanay mga higala ha. Kini si kanana og maklaro na ba kay klaro ani og kuan? Plate number? Ha? High Ace van day ni. Mo ba? Atong balikan kadali mahigala to si nanay to si Idol Tweety dito. Yes, Idol Tweety. Attorney Rufil, balik ta dinhi sa Barangay Hipodromo ato ang hinabion na pag-usab si Nanay Cecilia Nay. Nay, balik nimo nay. Na Okay, attorney. okay, kining CCTV, unsa man ni sa CCTV nakuha nimo ni nga picture sa van, nay Silya? Sa kuana sa kanang Ayala kanang kuan bitaw diha sa ha? Oh, Mm. dili China Bank kay ang China Bank lain sa to. Oo, nya Nagpaduon sila, naghatag sa sila og kuan sa Ayala. okay. So napakailaing pictures po ani, napakailaing pictures or mga video. Wala na attorney kana ra lagi, di lagi maklaro. Oh, so kasabot ni sila asas sa mo parking nga di sa maklaro sa CCTV siguro. Tingali attorney. Sige nay, atong balikan nay haso. Kadtong lalaki nga niduol nimo dito sa hipod sa kuan sa Redeem Tourist, unya human ang iyang asawa kunuhay maoy ni kuan nimo kay kining lalaki may permirong ni approach nimo, unya naa say giadto sa van. Mo na nga iyang asawa may nipuli og istorya nimo. Oo. Naon sa hitabo ato nay nga ngano man ning insect, di kalit ning insect, Chinese on. Oh, Insect yun ang matagyod. insikon gyud siya attorney. Nya iyang istorya ininsikon. Insikon pag istorya. Nga ni kuan siya nga magpadumdum siya asang Sun Pride. Sun Pride. Okay. Kini ni ang unsa man kuno ning insect kauban kuno ni ining magtiayon kuno hay. Or lahi po ning nga tao. Dili kunuhay sila kauban attorney kay nagpakuan-kuan man siya nga magpuyog kunuhay. Okay. So nabutang day kuno hay ni sa imong paminaw nga ni ay lalaki unya ni iyang magtiayon sila nga naka-approach mo niya. Doon na po ilaing tao kunuhay nga stranger sad nga nagpatabang pod. Oo. Okay, so napatabang asa dapit ang Sun Pride kay naasay pamaliton. Kan goods kuno mga magkuan siya, magkanbas siya. Sus, nakuan da hinuon kani na pati pagkabudulan nimo nadakas drama da ani kalakiha. Mao lagi attorney ay. Oo. So ang hitabo ana mingon tong pagpangutana niya asang Sun Pride, ikaw may nitubag nay? Dili ang katong asawa sa laki. Nga miingon nga asa dapit kuno ang Sun Pride? Ingon siya si Budok, then pagkatkuan ni ana siya nga ay nara diha sa Luyo. So, ni parking me diha sa Iglesia ni Cristo Okay. Okay na. Sige, nadagig ka no pag-ingon nga kay stranger man ka, tagaan kuno hay kag sapatos, murag na nakuan na sa kato gamay kay kana na ang mag-usahay na nga mura sa kaila kunuhay mo ba mura kaila mo nya ikaw po una po ka nga tingalig kaila tingaligwa basi nakalimot ra ka nya muhatag ra bag sapatos so nagtuo ka nga maayo og gawi may batasan mao gyud dahom gyud ko attorney nga manimbahay sad sila kinagod sa Redeem Tourist kani may ni magbantay tanan ani kay nasa simbahan ha na mga mangingilad sad. Okay, so nagtuo ka nga kinaboy sila sa kina nagtuo ka nga padung po sa simbahan unya muhatag pa sa sapatos nimo so parihatag tumong mga tong simbahan wadyo ka magdahong nga ila dayto. Okay, nya po'y usa ka insect pod nga nagpatabang kay magpalit kuno sa Sun Pride, magpalit sa canned goods, mo to nga gitudloan nga naaras unahan. Ang nahitabo
mi volunteer ko no ning magtiayon sa akong sabot ni volunteer nga atong ubanan siya nga asa dapit at tuduan tong hain dapit ang tindahan inana. Mm. Ang So, atong laki na mo ni canvas kunuhay kun pila. Katong driver, katong bana. Katong dili ang driver to ni katong bana atong babae. Okay. So mo to nga ni sakay mo ang iyang pamaagis pagpangilad kay kunuhay mura na nabutang nako ba nga manahunaan na to ba ikaw ang imong tumong musimba gud ka. Unya nagtuo sa katong mga magtiayon nga manimbahay pod sila. So niya gawas ana nitagad siya nimo nya mura mo kaila kunuhay. Unya paghuman nagtuo po kag kaila kay tagaan ra ba kag sapatos. So nadagyod ang imong kuan, ang imong pagsalig nadagyod ka. Kay parehagon mo mo tong simbahan. Oh, unya. Lagi kay Oh. pagkuan sa sakyanan ni dito ra sa jukog sakay attorney. So okay. Walay kuli-kuli. Way kuli-kuli. Ang imong pagtuo nga mosakay ka sa sakyanan kay inyong kuyugan tong usa ka lalaki kunuhay nga magpalit og kangods. Katong insik. Katong kunuhay. insik. Oo. So iyon sa sakay ta sakyanan kay aron ng kuyugan to ni kay luoy po ni siya wa katuod asang tindahan. Inana no? Mamalit siya og mga kangods. Ang iya pong tuyo pagpamalit og kangods para po sa kaayuhan kay kana na ang unsa to para kuno to sa mga hinabang. Hinabang niya. Mo na ito batayan ng mga kaigsunan nga naminaw na to karon ha. Narabay usay nga ang atong kasing-kasing ba nga tarong tag-ayo gusto ta matinabangon ta ganahan ta mo tabang sakyan kana napita. Nadaka. Nadaka kay ang imong guntuyo mosimba nya ang imong pagtuos magtiayon nga manimba pod tagaan pagkag sapatos unya ang imong pagtuo pod na taong tabanganan kay wa katuod asa dapit mo palit inyo lang pong kuyugan. So mo to sakay mo sa van nya inyong gihunong dapit sa may iglesia ni Cristo sa may Maxilom. Sa kilid ni parking ang sakyanan. Okay. So nagkanbas kunuhay, diin man sa nagkanbas. Wapod ko kay bawo attorney basta na naog tong laki, ang bana atong babae, kanang nilakaw-lakaw kunuhay ba taod-taod ni balik mo na to ningon nga 180,000 to. Okay. Kaya na may lista ang insik. Okay. So ang habilin sakyanan ikaw, ang babae ug ang insik ug katong driver. Ang insik ug driver, Okay. So 180,000 kuno tanan ang palitonon nga mga canned goods? Okay. Unya unsa may sunod na hitabo adto? Muto kanang katong insik ako ug ang katong asawa sige istorya pati savings ana-ana. Muto nadagyod ang akong kuan pod nga istorya sad ko ba nga muna na ako'y savings ana. Oo. Muto pagkakuan mo na to attorney nga ni ana sang insik nga sus ako wala ko'y savings ana in ana. Kanang kuanan ni ako mag-open ko niya ako kuno mo iyang ikuan silbing dili sad garant o ingon ana basta ako kuno iyang saligan pagkuyo kunuhay. So gikan atong sa may iglesia ni Cristo nya nagkanbas na giingnan sang 180,000 asa man mo ni padong? Di nanaog pa to sila attorney ang insik ug ang katungbana. Okay, diin man sila naog. Ako no sila kuhaon nga kwarta. Okay. Mo na magbalik, nagdala nag-backpack. Unya mo na dayto attorney kanang na-envelope kunuhay ni ana ang laki nga 1 million na ma'am. Okay, sige na ha. Sige, may kapagkadani mo. Pero oo. wala gyud sa akong huna-huna attorney kay iya man gyung ipasabak sa ako sige nay. At gamay lang nay ha. Ato tagsa-tagsaon nay. So diha sa iglesia ni Cristo dapit sa may Maxilom nanaog tong usa katong bana lang sa kay nagcanvas. Pagbalik niya ingon siya nga 180,000 ang bayro nun sa canned goods. Okay. Sunod ato saman ninaog ang insik ug ang bana. Nidagan mo og laing area wala na kay akong tuyo ning pangutana. Kay aron makita to CCTV. Wala mi mo kuan dito ra gyapon nagparking. Okay. Motong nga naog silang duha. Moto pagbalik na nagbakpak. Okay. Kanang backpack to ako nuhay dito ang suod nga kwarta nga 1 million. Oo. Okay. Gisod pog envelope punuhay. Ang nadani mo ang backpack sa inyong balay or wala? Na ato ni. Na ang backpack? Okay. Na pwede na to makita ng backpack nay? Asay purma ng backpack o to sa inyo? To sa inyo. Para ba sa kuan? To asa kanang uyab sa kong anak attorney sa motor. Sige lang nay. Basta nadani mo ang backpack ingon nga 1 million ang kwarta diha, kwarta kunuhay to sa insik.
Okay, 1 million Unya. kuno to. Imong gilili nga naay kwarta 1 million o wala po nimo lili ah? Wala ra gyud attorney, wala ra gyud ko nagkuan nga muna kwarta dito kunuhay. Giinya lang ka nga kwarta na 1 million na sa baka lang sa diha. Oh, okay. So mo to nga gisabak lang po nimo ang backpack. Oh, gidagyon ako sa pag-uli. Okay. Nay atong karoon na, naay driver, kisa may tapad sa driver nga sakay. Ang katong laki, Katong laki nga bana. ang nagpakuan ako nga kaila kunuhay ni. Oh, katong bana kunuhay atong asawa nga Oo. Oh, okay. So ang tapad nimo sa likod ang asawa o katong insect. Sick, oh. So tulo mo kabuk ka na sa likod. Oh. Gitaliwadaan kanila nay. Oo. Oh, gitaliwadaan ka nya istorya mo, istoryahan to nakatugaan po ka nga naa day kay kwarta pod sa bangko. Oh. Oh, sumaayo gyud sa mo dag istorya kay natugan ko nimo nga napo kay kwarta sa bangko. Ay, maayo kay mo istorya attorney. Uy, kanang madagyud ka, di gyud ka kapamakak. Makastorya gyud ka attorney. Unya kana na ang moto nga nagkuha og kwarta tong insect nga 1 million. Unsa man kuno to para asa man kuno to kwarta ibayad to sa katong gikanvas or para unsa man kuno to hatag to nimo? Wapod ko kakuan attorney basta kay iya ra tong gipasabak yun nako. Ikaw po naginamhinam sa kay Ginggan niyo attorney ba? Oh, 1 million ko ng kwartahan imong gisabak-sabak sa imong pagtuo lang nga 1 million wa po nimo ili gamay. Wa gyud. Naikog lang po kag lili. Giputos pa man sad siya og envelope. Okay. So gikan dito sa may Iglesia ni Cristo na mauli mo sa hipodromo ato panahon na. Oh, giuli ko sa hipodromo attorney kay nagkuha ko sa akong bank book og gamay nga alahas. Okay. Nay, nya unsa naman ang orasa naniud to mo ani nila or wala ra? Wala. Wala mo maniud to. Kay kanang orasa mga alas 9, alas 10 maabdan mo paniud to ana, pero paspas ra kayong panghitabo di ay. Paspasa kay attorney eh. Okay. So kana na ang Kay nagkuan sa bangko murag nakagawas ko pag human ako withdraw is 12 kapin man. Okay. So giunsa man kapag ingon dai niya nganong naahat mga uli mo si Pudromo, unsa man iyang pasalig nimo nga uli mo si Pudromo magkuha ka sa imong passbook unya magkuha ka sa imong alahas kay ngano man kuno to? Kuan na gyud ang wa gyud sa kung nauna nga muna attorney ay ambot lang naglibog ko nga ngano gyud nga dali ra gyud kay ko nagkasunod sa iyang isugo nako. Oh, kay nagtuo man ka nga 1 million na putong imong gisabak god. Nga backpack. Ay wa pero wa gyud sa kung huna-huna attorney nga 1 million to nga kwarta gyud to nga kuan wa gyud. Oh, baliwa lang nimo. Oo, Okay. wa gyud wala ra gyud ako ibili nga muna ba nga nagsabak og 1 million. So ni pauli mo sa hipodromo, pag uli nimo sa balay, unsa man tong sakyanan nga inyong gisakyan, nakasuod pa ni sa hipodromo, nakasuod gyud sa inyong kay kasulunon man inyong barangay. Oh, nakasud si attorney pero wala siya ni sudjud nga ri sa ako nga sa moa kay naa may basura na traffic mi sa basura. So gipanoog ko, nag-e-bike na lang ko paguli sa amo. Unya sila nagpaabot na sila nimo. Oo, nagpaabot sila sa eskina attorney. Okay. So pag naog nimo, isuod ang sakyanan pero wa na gyud makasulod sa inyo, nag-e-bike na lang ka. Yeah. Pagbalik nimo gidanan nimo ang passbook og ang imong alahas. Oh, Okay. Unya pagbalik nimo to sila balik mo kag sakay sa ilang sakyanan. balik. Oh. Okay. So ang daan nimo to panahon na passbook nimo ang imong alahas o 20 mil nga kwarta, no? Oh, mga savings ako nga kuan. Okay. Oh, mga 20 gid siguro to. Okay. So pag abot dito, nganong imo man gihatag nila nay? Unsa may ilang pasalig di ay? Di wala ra to niingon na tong insik nga kanang unsa ko ka siguro nga kwarta gyud ni so dapat gyud ni withdrawon. So kato na, Ganahan pa ko niya nga tagaan ko niya 100,000. Kay ang ato, Wa, good. Nya kadto kuno kwarta nga nas backpack nga kwarta sa insect nga 1 million. Unsaon man kuno to ninyo dai kuno? I-deposito po to ninyo unsa man kuno ilang pamaagi? Wala ra kanang iya ra gyud tong gipasabak na ko to ni. Sumoto nga gikan dito. Ra gyud. Oo. Imong gihatag ang alahas. Unya dayon ang kwarta. Unya dayon ngadto pa gyud mo sa imong bangko. Oh. Wala gihatag na ko ang katong kwarta nga savings ug alahas. Pagkahuman ingon ang laki nga muna og kay magkuhag withdrawal slip
mao gyud unta nay akong gihuwat attorney nga Mm. makita nako ba sa bangko. Karon wa man attorney. Ako ra may nakita gihapon nga nisud og gawa sa bangko. Wa day ka uban ni Sorry, dito sa bangko? Wa ka uban ni? Wala. Gipatabok ra ko sa babay, sa asawa. Okay, kining China Bank ni sa Ayala, no? Mm. Diin man sila nagparking dapit nay, aron nga di makita ilang sakyanan. Sa tong lugar oy Okay. unsa tong lugar ma'am ay kanang China Oh. Bank niya crossing man na. Diri kanang parkinganan nila kunuhay ba? So sa CCTV sa China Bank, ikaw ra gyud nakita kay wa day ka kuyugi po nila. Giingnan lang ka nga pag-withdraw dito paabot Wow. namin nimo. Oh. Oh. Wala gid sila mukuyog attorney kabaw gid sila attorney ay nga naay daghang CCTV sa China Bank pakita sila. So wa ka kuyugi, ikaw ra giingnan nga. Sige nay, pag-withdraw dito kwarta, paaboton ka na mo dire. Inana. Oh, gikuan nagkuha ko no withdrawal slip ang laki, then ang babae, ang asawa mo ay nag-fill up. Ako ra nag-signature na lang ko. Okay. But kadtong maong withdrawal slip, dili na to gikuha sa bangko, ila na to daan da. Kay wa man sa makita sa CCTV. Mo'y ingon sa manager attorney kay imposible man kuno kaya nagmanood sila dito kay ba man silang naagyo CCTV makita sila. Okay. Sige na ha. Sige, kanang puntuhan na dapita ha. Ato sang tagagpagtagad na, ato sang gamay lang kayo, okay? Straight to the point. Kini mga tawhana, kamausan ni Nestor, asa ang CCTV, asa dapit nga di sa maigo, asa dapit lang parking sa kanan, nga di maigog CCTV, marukoy na ni mga tawhana. Muna, bantay tanon ha, kining atong dakbayan Subo. Niya ni mga mangingilad, mga sukitig paminaw, mahipnotize na ba ka? Sama ni kananay, nahipnotize siya mga kaigalaan. Atong balikan si nanay mga higala o ba ni Idol Tweety o kasamang Aida? Yes, Idol Tweety? Attorney Rufil, atong ibalik dahil na Naisalia, Attorney Rufil. O, Nay Silya, balik ta, Nay. Okay, sir attorney. Okay. Nay, kanang pagnaog nimo kay pawidrohon ka sa kwarta, kadtong imong gisabak-sabak nga backpack nga duna kunoy 1 million, imong gihatag sa babae o gihatag nimo sa insik? Oh, gibalik na ko dito niya. Okay. So moto nga ninaog ka sa kanan, unyag inan ka nga pag-withdraw dito, gipirmahan niya ang kananaang kuan, ang katutuang withdrawal slip, sila mo'y nag-fill up tanan, gibutang pila may kwarta nga ilang ipa-withdraw nay. Nahugog 130 attorney. So sila'y nagsuwat sa 130,000. Oh, ang katong asawa. Ang asawa din, ang ikaw igor ka ni pirma nay. Oh, Ya, pag- pag-abot sa kanang kasi Taylor. Pag humagpirma nimo, matuingon niya, sige, adto okay, withdraw ha. Nya paabuton lang ka na mo dire. So ikaw ra usa ni baktas ito wala ka kuyugi nga kanang gikuyugan ta ka ba giagak. Gipatabok ko niya. Gipatabok ra pero wala gid sila mukuyog sa awa gid siya mukuyog sa bangko. Okay, so gipatabok ka, nya pag-abot nimo to sa China Bank, imong gi-withdraw ang kwarta, unya dayon pagbalik nimo sa man gisuod na og kanang envelope ang kwarta? Oh, Brown envelope, no? kanang oh. Okay, so tabok ka, balik ka dito. Balik ka sa kanan. Unya pagbalik mo sa kanan, imong gihatag ang kwarta nga 130,000 diin man sa insik o sa asawa? Oh. Sa asawa. Sa asawa. Unya dayon lingkod ka, gibalik po nila hatag nimo ang backpack kunuhay nga dunay 1 million. O gihatag na sa niya balik sa insik. So imo na pong gisabak. Nya asaman mo. Gituyok ra ko, mura gituyok ra ko. Nakalimot ko asa to nga lugar. Pasakay ko, nagtaksi na ko paingon diri uli. Okay. So gituyo ka, nya giinan ka nga magpataksihon na lang kay niguli kinapas li adtoon. Kay ato sila sa budiga lagi, magkuha lagi kuno sila sa TV. Nga 55 inches. Okay. Nadak kayo. Kanang TV nga 55 inches, unsa mo kuno to ihatag kuno to nimo? Oh, maoy iyang istorya nga ihatag nila nga maoy ilang kuhaon, then moadto dayon sila diri si Podromo. Okay, so giinan ka pagtaksi na lang uli sa hipodromo kay magkuha pa mis TV, apason na ka na mo sa hipodromo. Oh. May gani attorney, gihatagan kog 500. Para Wala pang- ko'y plite ato sa taxi. Para pang taksi nimo. Giingat ako, isud din 500 diya, kay wa na ra ba na isud imong pitaka. Gihurot ha sa sud sa akong pitaka, attorney, oy. Astang sud siyang pitaka gihurot pod? Oh, Uy, gitagaan lagi kog 500. May gani, gitagaan lagi ko pamlite. sus Ginoo ko. Pila man tong sud siyang pitaka nga kwarta? Wapod ko na kay numdum na attorney, basta naasad to'y kuan kay kaning masimba ko, usay mag grocery ko, mohapit ko ba sa colonnade or carbon, inana ba?
Oh. Nasa tuisod attorney gawas atong akong pang budget. Okay. So katong sapatos nga giingon nga tagaan kag sapatos nadaan nimo? Wala. Wala yung sapatos attorney. Ay, Wala. Wala rapod ko ng tana og asa. Oo. Unya kadto giingnan ka, silbi nagka friends naman gid mo pero tigyon yung istorya sa suod sa kinan, nadalan po ka, laliman ka, gisaligan ko ka sa 1 million nga naa sa backpack. So nagtuo po ka nga friends gud mo. Oh. O, nya giingnan ka nga, naog na lang ka, magtaksi na lang ka, amo sa kuhaon dito ang 55 inches nga TV, amo lang iapas imong balay sa hipodromo. Mo giingon. Kay nireklamo palagi ko attorney nga nganong ari man ina kong kwarta nga naara ba kay bayranan nga 180. So ni ana ang asawa nga okay ra na kay kanang naana may address akong gikuha nimo. O, adto lang ta mag-ihap og kwarta. Balay. Sa balay, Oo. apas mi sa balay, magdamis Oo. TV nya mag-ihap tas kwartaan na siya. Oo. Oh, sus Ginoo ko. Moto nga, diha ka naog ka, sakay kag taxi uli ka sa hipodromo. Oh. Nya Na nagtuo. waiting ko. Oo. Wasuwat ko nila. Wat-wat ka. Yeah. Mga unsang orasa naman ka nag waiting nya wa man sa maabot. Mga kuan na to, katong pagtawag sa kong anak, wa pa sa garutoy mga alas 2 attorney kay naabot ko mga o pa may alauna. Na imong gikuha imong Katong, ilang number sa cellphone imong gikuha nga magtawgan na ilang ta na. wala, gikuha akong cellphone og apil. Uy, suway na habilin day nimo gyud hasta imong cellphone apil Wow. kuha. Oh. Ay, yan rasad kay na kong gihatag lagi, ambot lagi attorney. Oy, Na-hypnotize ka? Gayon na. Wala gid ko sa akong kuan ba, panimuot nga kuan. Diha na ko nahigmata nga nanawag ang akong anak nga nangayo na di ay nila og kwarta. Unsang hitabo Nangayo sila kwarta. nangayog kwarta ang katong mga tawhana? Ang cellphone mo gigamit. Oh. Okay, mo gigamit. Nanawag ang akong anak mo na to na kuan ako nga muna. Motong ni sa ko taas, gitan-aw na ko ang bag. Ang imong anak wala mailad nila. Ang imong anak na kay gitawgan man imo na kay imong cellphone to aman nila. So kasabot sila sa imong anak. Wala man madaang akong anak attorney kay nanawag man sa naksa kong bana nga akong kauban diya sa balay. Muto niingon ang ganlan maribig ang kuan sa kong bana, ya na siya nga hala na scam gyud ni ng silya. Una to, nandiha na ko nahigmata nga kuan mo to gitan-aw na ko ang bag. Mao na dayto papel. Pag tan-aw nimo sa bag, imong giukban kay tuwa kong 1 million dito. Nagtugo kay imong gidang 1 million. Mao lagi. Sus Ginoo ko. Mao Pag lagi attorney eh. pag ukab nimo sa kanang backpack nga nagtuo ka to 1 million, pag tan-aw nimo mga papel na daisod. Oh, gidana ko sa ubos. Kaya naman ko sa taas attorney. Oh. Gidana ko sa ubos. Gipakita na ko sa bana sa kung kuan anak. Oh. Pag tan-aw pa papel na daisod. Grade 3 nga papel gipilo-pilo. Hesus Ginoo Upat ka ko. buok. Hesus Ginoo ko. So perti pagkakuan na dadi to ang imong alahas. Unsa man to nga mga alahas nay? Kuan attorney mga sing-sing upat ka buok attorney kay mga gagmay naman no. So ako lang gihipos. Oh. Kwintas nya mubo man sad gud ang kwintas ba ta na ako masulob. Amo ra gihapon og akong gisulob kuha gihapon to. Oh. Og arios. Pag uli din nimo pagkuha nimo sa imong passbook, pagkuha nimo sa mga alahas, why mga tao sa balay nga nakapangutana asa man ka na silya nganong daman ka anang kwan, mga alahas. Wa gyud. Wala gyud mingaw jud kaayo among kuan lugar. Wa gyud ko'y tao nakita. So pagkamatngon nimo pag Kani nga to sa kanang kuan attorney katong sudlanan nga kuan ya dagkutanan. Wa gyud sad ko'y tao nakita. Lagi. Kuan ambot lang uy. So mo nang imo na gipablatter sa atong police station sa Mabulo. Oh, giblatter na si attorney pero wa na lang ko ni balik attorney kay wa man ko kakuha og CCTV nga kuan niya footage. Oo. Okay. Sige nay, amo lang i-follow up ni sa Mabulo Police Station. Kay anyway kanang atong hipis Mabulo si Eric Hinguyon mayo man na nga hipisad. Basi pag matagaan kasulbara na to ni. Pero ang ato ni pila man ka CCTV mo nakuha, maora ni mo nakuha CCTV way lain. Sa Ayala ra na nga kuan attorney kay ang sa China Bank wala man.
O ang dapit sa lilim tourist wa kakakuha og CCTV? Wala jud sila yung mga kuan dito kanang naay unsa na nga kuan atbang sa nang kananan diha day. Dap, Ah, KFC wala sad. wala sad. Diha sa may kuan, sa may Igahara. Iglesia ni Cristo, basi nasa yung mga CCTV, wa kakakuha? Wala pud ko nakakuan diha aton ni. Okay. Opo. Pablate mo sa pulis, wala day katabangis pulis og subay ani asa dapitan mo nangadto? Wala namang good mi mamalik aton ni good kay mura kong na hopeless case aton ni baka wa ko'y nakuha nga evidence nga kanang makita nako siya nga nagkuha withdrawal. Oo. Sige lang nay. Sige lang nay. Importante ani ron nga manika mo tag pamangita tag pamaagi basig masolve sa kapulisan nasubay tanang CCTV. Ikaduha makahatag ta og kana na ang leksyon og makahatag ta og awareness sa tanan nga dili to mga makailad tong mga tawhana, mga mangingilad tong dagko. Yes, attorney. Oo. Sige, sige nay. Salamat kay sa paghatag panahon na mo nay. Kining usapod parihara mo og anangilad ninyo parihara? Gahapon na siya. Thank Sige, you, sige. attorney. Thank you nay Celia, thank you nay. Ako ni si Nanay Edisa, attorney. Ato pong hinabion attorney unsa pod ning iyahang na sinapi o daning budol-budol na Edisa, mayong buntag. Kauban na to si attorney Rofil Fernandez Banyo. Ilo na Edita. Hello, attorney. May buntag. May buntag nay. Kaning nangilad ni Nanay Cecilia, pariharang nangilad nimo or lahi po ni sila? Awasan ko makahibawan, attorney. O pila man kabuk ang nangilad nimo? Kagahapon, good attorney. Oh. Naghuwat ko diha sa may jeepney stop bitaw sa hipodromo kay musimba unta kog Santo Niño. Oh. Naay miduol nako nga babae. Nagkuan siya nako nga kuan ko no siya attorney, taga Dumaguete. Na ako no siya kuan, na ako no siya kanang karga nga solar kay mag-deliver ko no siya. Unya, nadaot man ang iyahang wingban ko no nga gikargahan sa iyang mga solar. Nya, na ako no niya giparking sa Sir Simon. Unya, niingon siya nga mangita siya anang Rodriguez Trucking Services. Kay na ako no na si Pudromo. Di niingon ko pag istorya, wa man ko makakuan anang Rodriguez Trucking Services. Dayon na ko'y babaeng usa ni duol na ko attorney nagmas. Ni duol na mong duha atong taga Dumaguete. Hing-ana din siya pag istorya attorney nga nakadumdum ko no siya ni anang kuan kanang Rodriguez Trucking Services. Ingon siya nga amo ko no tong tabangan tong taga Dumaguete nga among ihatod ngadto aron makadumdum. Jesus. Niingon ko pag istorya, kala mo simba man ko oy sa Santo Niño. Ingon din tong usa nga dido o lagi nga. Musimba man sad ko nang magkuyog lang ta. Ako lang ni siyang tabangan. Jesus, marusip. No, mao to attorney na nakay midget. Sa wa pa mi makatabok anang sa may DSWD mo tabok man ta diha. Nanganaog mi nya dayon na madumi diri sa may atbang sa DSWD bitaw nang naay mga building diha kang Asnar. Naamay na maligya diha og kaning mga housing supply. Dinami dapit nanganaog unya niingon tong babae nga musimba lagi nga mukuyog nako nga siya lang kunoy mo adto sa opisina sa tracking services kay hapit na manggod pud mag alas 3:30. Yahar ko nung direktahon og adto ang manager kay aron ko no kuan tong nagkinahanglan alagi og kanang tracking services. Ya, nabilin ning duha og katong taga Dumaguete. Pagkataon-taon, nabalik to siya, ingon siya nga, nangutana siya, pila man giday imong kwarta dihang da? Yato gipangutana tong taga Dumaguete. Ningon sa tang babae nga 10,000 yang da. Ingon tong kuan pag istorya nga, ibilin lang na ning manang kay ayaw lang pagdag kwarta nga tus opisina kay naarba kuno daghang mga ahinti, tingalig makwartahan kuno siya didto. Mao to ningon ko pagtubag. Uy, anong ibilin man na ni yang kwarta nako? Kumudawat anaoy. Kay dili ba gyud miingon nga kaila attorney. Anong paguniton mo ko nilang kwarta? Di mo akong katarungan. Di ningon tong babae nga. Sige, ako lang ato ng manager kay aron mao gyud kay mo pasabot ninyo aron mo magkasinabot. Di nilakaw na pud to siya. Pagbalik ni attorney, nadaan na to niyang usapod ka babae.
Mao kuno to'y manager sa tracking services. Mhm. Oo, nispasabot ang manager nga adto lang kuno sila magbinayran na sa persimmon. Unya, ako'y padadon nila sa kwarta kay muadto pa sila sa opisina magpirmahanay kay muapa sara sila nako sa persimmon nga magdana sa truck. Mm. Unya kan laging dakuan lagi sa attorney nga makatabang nga nalit na manggani ko sa simbahan. Mm. Nanabok mi dito sa kanang naabitay jeepney stop diha sa may kuan. Unahan sa DSWD. Oo. Kay pasakyon ko nila para persimmon. Oo. Pag-abot na mo, sawa pa di ito attorney, niingon ko nga, patanawas ako nung kuha ng inyong kwarta, di? Mm. Eh, ako man lagi ilang pagguniton, Mm. patanawasan ko. Gikuha sa babae itong brown envelope, na dito sa brown envelope, natong kwarta nga giputos og cellophane nga tag 500. Mm. Oh, mautuhan ko nga. Niingon sa kong istorya, sige, isod lang na diya sa akong baktak. Wa ko kumitanaw og unsa dito ka tinuod nga naato ng ang kwarta wato niya ilisi kay ako ra man giingnan isud na kong backpack ang sa likod baya pug ko Oo. mao to nga pag human ato na nabok mi kay pasakyon ko nila og jeep para persimmon Mm. pag abot na mo didto niingon man tong taga Dumaguete nga nay taga ko og kuan kanang mura ba sad og na say panghawakan nako attorney nga Mm. magdakos ilang kwarta nasad sila silbi counterpart po nga na sila gunitan nga kuan ako kanang aron dili kinta ko mudagan Mm. di akong ginan o niya akong ID sa senior citizen kay kung musuod mo sa hipodromo sa merkado daghanan nakailan ako diha Mm. oy ako gihatag Mm. daw kay niingon man tong manager nga sibilin lang nina akong sing-sing nimo ma'am aron makasiguro jud ka nga kanang kuan lagi legal lagi kuno tong ilaha. Ingon siya, ihatag sa namin imuhang sing-sing niya, kay haron siya na ay magunitan. Mm. Ingon pag-istorya ito ni, koy, dili na akong ibilin. Uy, kay dili na ba niya akong sing-sing? Sa akong ba ni anak? Mm. O doon na akong pong. Sus, na daw kay istorya, ano siya nga, ibilin lang na, kay iipon naman gihapon na niya diha sa kwarta, nga ipadani mo, na nagawa sobre ang babae, kay ato isod ang sing-sing. Kani lagi wa gid ta maghunahon na attorney nga unsa ba ito di ako gihubo kong sing-sing kong gihatag mao to gisud niya sa sobre nakakita man kong gisud niya sa sobre kunya dayon gikuha to niyang ikubag nga gisudlan niya atong brown envelope giipon to niya dito ang sobre wa ko maghahom attorney og lisdan ba di ito niya atong sud atong ikubag kay unsa mga pag-abot nako sa kaning persimmon pag abli na ko sa bag kay primero jud an attorney pag abot na ko didto nangutan ako sa security guard sa persimmon o abay wing ban din hinga naka-parking ingon sa tong security guard nawa lang dito sa mga kanang parking area ma'am dinadto ko paano jud ko kakita wing ban di murag kain na ni Santos kung ni balik ko sa security guard ako ginan guard tanawa ko no guard ug unsa gisud ani ang ilang gihatag na kong ikubag sigay testigos ug unsay sud ani di mo to akong giabli so pag-abli na ko attorney ang sud papel sa grade 3 murag uban gid ay santos nag-scam nako sus papel sa grade 3 unya ang gisud sa sobre attorney ibong ko nga naman nga na may silupin akong gipislit kahit man di ako giabli pagtanaw nako attorney, hindi nga kanang ox bitaw nga hindi. May sud atong sing-sing. Sus. Mao na to, gikuha na ko wa na. Nailad na ko ani. Kanya gibidyo ko sa katong security guard sa persimmon. Nga gibidyo ko niya nga nagsikog istorya nga mao na ang hitabo ana. Naingon dahil sila nga manawag tag pulis ma'am kay atong panhion. Naingon man ang taga kuan lagi sa police station nga busy sila ako lay padtuon. Mukong dito ko attorney akong gi-report dito. Oh, marat to. So na-blatter na ni sa Mabulo Police Station kagahapon. Kagahapon attorney na blatter na. So ang nakuha nimo na ikatong sing-sing nimo may nakuha nila. Ang sing-sing nako attorney nya nadugangan pag yun sa akong ariyos. Gitangtang bagin ako sa kong dunggan. Oh. Hesus Ginoo ko. May panisimba ka sa Tuninyo adto dayon na lang wa na ka mo tabang-tabang unta. Di ta ka mailad. Mao bitaw ginay ako ag yung na kuan attorney nga
may pagsingsimba na lang ko atong kuyog-kuyog pero kanila laging ato laging kuan attorney nga mutabang ta. O yun ay nakadaot mutabang ta nya wata ka ila. Itabangan mo tag duot sa tong kaugalingon. Sus, Ginoo ko. Ang imong tantuyo ato ba sa kinahiladman sa imong kasing-kasing nga makatabang unta ka, naunsa bang hitabuas sa imong pagtabang ikaw na mahinuoy, magkaluluoy. O tinuod jud na attorney. Mao ra gyud unta toy akong tabang kay sahi ra bagod ha. Nya tagalain siyang lugar, taga Dumaguete. Wa siya maswito diri sa syudad. Motong intabang ko niya. Unya katupong usa nakaamong attorney, katupong isa ka babae nga ninduol siya lagi nga. Yan siya nga, asa day kanay kung musimba manggod ko siya. Musimba man sad ko nay magkuyog lang ta. Pero ato ni siyang tabangan. So ni siya ditong ihatod. Oh, so kwanto? Kanang nadaka nay, nadakas drama kauban na to sila nay. Oh, mao lagi na attorney nya. Ila para bagyud untang pangayoon ang akong pitaka attorney. Ingon ko nga ayaw lang jud ninyo pangayoa kay nay daghang importante ani nga mga papel ning akong pitaka. Di jud ni nako ihatag ninyo. Moto nga sila mamugos. Ang singsira lagi nako ug ang Arios mo'y nadagid nila attorney. Jesus, Ginoo ko. Pila may kantidad ato imong singsing ug aryos? Katong ako ang singsing sa atong mga buwan sa kuan, Disyembre, ako itong gipa-appraise sa Palawan. Ang dawat ko no ato, murag 5,000 kapin, hapit mo 6,000. Kagabi iron, kay nanawag man tong ako ang anak nga magtag-iya sa singsing. Ingon man niya nga ang pagpalit ko no ato sa yang asawa, hapit ko no itong mag-20. Uy! Facebook na meron. May dangat. Nya maron to ako alaging kuan kay ako mong gipa-appraise. Nya ang katusang ako ang Arios attorney, pinalito sa ko ang anak. Pila man to? Ipalito sa akong anak og 3,000. Ambot lang pila may kantidad ato ron. Mong ingon ko nga, ang presyo ron og magprinda kuno ka kay tag 5K man kuno ang gramo. Ingon ko, sobra sa to. Kung mga 6,000 siguro na to. Sus, Ginoo ko. Sa imo na bang anak in taon to nga, ipilitan kag singsing sa imong anak, ipilitan kag aryos sa imong anak. Naunsa ning kalakiha nga, mao na nada sa ilad noon. Paita. Maagi na attorney gyud. Kani lagi magpahiro-hiro ta attorney kay mutabang lagi na sa atong isig kaingon. Oh, Ito naman hinuoy na daot. Jesus, Ginoo ko. Katong taga Dumaguete, babae to siya nay? Babae attorney. Oh, babae. Motong Taas. oh, mga kauban na to sila, babae to siya nga kunuhay nagpatabang nimo kana sa wing van nga naikarga nga mga solar, do na po ila yung babae kunuhay nga nagtuo ka nga dili sila kaila nga ni approach nimo nga mosimba pod siya nya inyong tabangan tong babayhana. Nya katong manager pod sila ra tong kuyuga. Tulo ka mga babae dai ni nay. Umaohon. Oh, tulo ka babae attorney. Jesus. Ay, ginakong pagkalaan mo Jesus, Ginoo ko. Jesus, Ginoo ko. Pero ang ilang gamit nga kuan, basig mga team tani daghan sila kauban siguro sila kay papel man sa grade 3. Parihara dai sa kang nanay Silya. Oh, nakaroon pa lagi ko nakakuan attorney pagkahibaw po nako attorney Sister Celia nga ang suod sa iya pong kuan papel sa grade 3 nakakuan dai ko nga kauban ra to sila. Grade 3 magyapon nga papel ang nakasuod sa envelope nagibutang sa ikubag. Jesus, Ginoo ko. Paita. Na. O sige na, at least tablatin na ni sa Mabulo Police Station. Amo lang i-follow up sa ng Mabulo Police Station ani. Ugon sa itong mahimo ani nay. Ato sigong tawgon si Kwan Major Hingoyon ani. Salamat sa panahon nay nga gihatag nimo sa DYHP o IFM. Salamat sa kay attorney. Oh, kasama nga Idol Tweety o kasama Aida, kumusta mo diha? Paita ini Yes, sitwasyon Attorney na. Rufil, pagkapaita man lang yun ani Attorney Rufil. Oy, ang ilag yung kanaganing biktima hon Attorney Rufil, kaninag yung mga tiguang, gatugurog limtanon. Pero masaysay pag in town, gikan una hangtod kinalasan Attorney Rufil. Pero katong higayon na, wa gyud sila kabaw nga ilaha ditong gipang buhat. Sunod ra pod in town sila Attorney Rufil, kana bang murag bata nga wa gyud intay kalibutan ba. Kuha na, Idol Tweety, na-hypnotize in town sila. Kanabit taong nakay kasing-kasing. Kasabot ko ni Nanay Silya o Nanay Edita. Nasa kasing-kasing, mosimbagod sila. Pareha ko naman itong simbahan. So, naay kasing-kasing nga mosimba, paduol sa Ginoo. Unya, kung naago ka, paduol ka sa Ginoo, mutabang, gaya kasi mong isig katao. Tinood. Jesus, Ginoo Kaya ko. pareha pag yun sila yung duha Attorney Rufil nga padong yun sila simba. Oh. Na Paita. naunsa na ni kato si Nanay Celia Attorney Rufil og katong usa ka biktima
nga di raman pud gud nato makahinabi kay maglisod pud lagi og storya Attorney Rufil. Napagilaing biktima ang atong interviewon unta, pero sige na lang, ay na lang Idol Tweety kay maglisod og istorya. Oo, naglisod man og storya gud Attorney Rufil. Dako pud tong nga kantidad ayaha Attorney Rufil nga gasunod ra gid to sila. Enero 20 tong katong intawon wa na to nakahinabi niya then 21 to si Nanay Celia pag murag hapit gitong baguhay panahuman ang kining sinulog. Kaya naging daghan kay mga dayo po diri Attorney Rufil nga maopoy ilaha pong budol-budol. Pait kay Attorney Rufil ay So, ang mga pizza 20 katong usa, pilay nakuha ato pizza 20? dako jud Attorney Rufil. Ma-ATM ang gud to ang nakuha adto. Sa ATM, okay. Ang pizza 21 na Naisilya nakakuha og mga kuan. 200, mga naagid 200 to Attorney Rufil kay aside sa 20 mil nga na siyang pitaka napamgyud to'y tinaguan pod. Oh, plus mga alahas. alahas. Attorney Rufil. Butanta 150 padung sa taas pa, okay. Unya, Oo. ang kagahapon, Kabuok, alahas. sinanay gahapon, nanay Edita, gahapon pag yun hitabo, presko pa kayo. Aperting presko ha Attorney Rufil mo nang ang mga nanay din hiwa na ng gawas. Paita. Wa na ng gawas Attorney Rufil na hadlock ka. Mga Kaya tiguang ba't hindi target. na po i-hypnotize. Kaya Hypnotize. kita Attorney Rufil, di naman ta mailad. Kaya mo, kabalo naman ta ni mga scam-scam. Maskin tawag-tawag man kay Attorney Rufil na magpa-send o Gcash. Naaman kay mo, mas mailad pag ito sa gugma Attorney Rufil. Kana gyud tweet. Nang mailad pa das gugma kisaning mga scammer. Nang digid sila mo. Ang digid sila mo, paano to mo biktima kanig yung mga nanay po dilaha kay totoo sila limtanon kaning nanay kay limtanon. Mo ra ni ngambot asa niya nabutang. Ang problema anang say pa intahan Attorney Rufil gikan uno hangtod ng gid katapusan. mao gyud. Kanang ang imong bantayan na Idol Tweety kanang mambudol sa gugma. Sana. Nabudol gugma Attorney Rufil. Mabudol. Nay nagkatawa man ni din hi Attorney Rufil nagbudol pod guro ning mga Asa ganali Idol Tweety ha. Murag daghan man ning mabudol din hi. Budol sa kining kwarta o budol sa gugma man din nila. Standby tweets ako kabalikan ko to Tweets yan sa linya ron si Police Major Eric Hingoyon ang atong hipis Mabulo Police Station to tagag pagtagad kay dili man sa iyang police station na kuan na blatter ni ano tagag pagtagad mga higala. Lahat ng tanong, straight to the point. Major Eric Hingoyon, mayong buntag sir, live daron sa DYHP RMN Cebu og IFM. Good morning sir. Maayong buntag, Attorney Rufil, sir, o sa tanan natong mga suking tigpaminaw. Sir, kining ako gikang gitawgan kay ligara naman sa ni mga budol-budol din sa ato. Unsa bay atong matabang kaan ni sir nga malikay ning atong mga kaigsuunan sa budol-budol labi na ni mga tiguang unya dunay nagpablatter diha sa imong station gyud atong hitabo tong Enero og kagahapon pod nahitabo mga taga Hipodromo ba in town sir. Yes, Attorney, naay tay nadawat nga report diri nga nangyari sa tuang station regarding aning mga modus karon na mga budol-budol. So daghan man gud ni sila kuan Attorney Rufil, daghan ni sila og modus na ay kining salisi usahay I think kaning nahitabo nato karon is senior citizen ng atuang mga biktima unya i-approach sila aning grupo na mga professional na matawag na to ni silang mga professional na mga swindlers, professional na mga salisi nana. So ang style na nila is kunuhay na sila bag nga puno og kwarta nga ila kuno i-deposito or unsa ba na diha karon moduol na sila og actually Attorney Rufil ilahan ng ginastudyuhan o kitsa ilang posible na mga biktima. Ang karon manggod panahon na is vulnerable gyud kayo ang mga labi na ning mga senior citizen, labi na makita nila na mga alahas o tanaw nila nga kwartahan mo nang ilahang pangduolon. So sama ana. Bilin ko no ang kwarta na ako na kantidad na 1 million, ipagunit lang sa unya. In exchange nga ingnon lang na nila na ma'am nami kwarta, amo ning i-deposito sa bangko inani nana pero naami laing lakaw pero ipagunit na mo nimo ma'am pero tagay mi og collateral ma'am kay base nun niya og inyo ning idagan o unsa ba na diha. So mo na ilang i-collateral nga
ang binalang na inyong alahas or ang binalang na 200,000 total ug unsa man gani ginansya pa ka. So luoy sa taon kayo ang uban nga mga senior citizen kasagaran, Attorney Rofil, mao gid na sila ang very vulnerable. So mao na karon nga ako ang iawhag na ako ang katawhan nga doble gyud ta sa pagmatngon kay namalik na pod naanay namugod mi lately nami nadakpan na inana pod ang modus attorney a few months ago. Mga Tagalog sad ni sila. So mura gid sila og kanang grupo gid sila nga tagalaing lugar mo ari diri syudad, ilang ari sila sa Mandawi Baron or Cebu City or asa pa na diha. Kuan gid sila kining organized gid ang ilang modus nila, attorney. Unsa man na sa sir kay mo ma-hypnotize ang biktima nila? Ma-hypnotize gyud na or nadala lang gyud sa istorya? Nadala gyud sa istorya, attorney. Maayo kayo na sila modala og istorya like ingnon niya nga, for example, mo mention og apelido or pangalan ang victim. Ila dingnon, tagakuan ma kung mama, taga diya, inanina na, oy, gagaw, marag mo kalit na lang og mamarinti na lang og kalit ba? Inana, usay mo gud ila nang i-research og kitsa ning ilang possible nga ilang biktimahon na ninana. So, magtuo ning biktima nga kaila gid sila labi na ng uban nga senior na nga medyo dili na kayo makatimaan sa mga kitse ilang mga kaatubang, attorney. So skill sad na nila kaning mga kanahan, skill po nis mga kanahan nga kamao gid sila nga mo mamiktima or mo hypnotize og mga victim. Ato siguro suwayan sir og subay ni mga CCTV sa tingali medyo hingoyon para makadakop tag usa ani patag mo ni maghatag og leksyon sa uban nay makatagam gyud ba? Yes, attorney. Oh. Yes, attorney. So actually ongoing ang atuang backtracking karon, amuha ning i-backtrack kining sa may hipodromo na incident. So ako lang sa diawag ang karon ako igrabang opportunity ang uban ng mga business establishment kung asa gali na itabo ang transaction, asa na itabo ang krimen nga cooperate lang sila sa pulis nga mapakita dayon nila, ma-view dayon namo ang CCTV kay para basin day posible wa pa na kasibat or nara na dire sa Cebu makuha mapunit dayon sa kapulisan. Mao gyud Colonel kay Major no kay bida maluoy ta ba nga nay mga mabiktima niya ilang sakyan na ba ang kini ato mga tiguang na mo adto ba palihara ba ning duha nga mo kang interview puros padung simbahan ba so medyo ano bang nakay kasing-kasing nga mo paduol sa Ginoo unya no kalit patabang consistent ko sila nga mutabang kuno hay kay kuan god nya didto nakasakyan sa ilang pagpangilad. Yes, tinood, attorney, actually wala na gina sila gipili maskin gali mismo sulod sa simbahan manguot pagali na. Ang mga yawa karon, attorney Ropel, wala na sila gipiling lugar ug asa. Ang ilaha lang makabenepisyo sila, makapanguot sila, makapangilad sila, wala na gina sila ipakialam og unsay asa nila i-commit ang crime. Taga-asa man sila kasagaran ni sir sa inyong monitoring sa intel ninyo or unsa man gawas sa mga Tagalog kini mga Bisaya man kuno ning uban. Naay lain-lain nga munisipyo, attorney Rofil. Ako, if I'm not mistaken, sa previous akong assignment diri pa ko sa Cebu province, naami isa ka grupo nga gikan sa Murag Laguna, somewhere in Laguna, Region 4. Diha sila taga diha sila kay pag-profile lang mo pare-parehas pud sila nga taga Laguna, nangagto sila og Cebu, nang-apply daw sila trabaho niya. Wa mo daw sila nadawat or unsa man ganina or samtang nagbuhat daw sila nga madawat sila silang trabaho, nagbuhat sila og mga inanang binuang. Okay, so unsa kay atong tambag sa tanan ang tingali ang inyong Cebu City Police Office o ang tanan kapulisan mangita sa pamaagi ni sir nga di ni makakuha ni mga tawhana ay ni attack ni sa ato ron nga syudad. Ang uban ani siguro pasublig ato pa ning sinulog kay pitsa 20, pitsa 21 but nay nahitabo kagahapon sumura og sa ning mga tawhana nga lisod man kay ni og magpabili ni dinhi may ni og mahipos og tanis sila. Yes, attorney, sakto na. So ang amo ang City Director na mo sa Cebu City Police Office, si Police Colonel George Ilanan, iya gid mi gimanduan na nga tanan any forms of mga criminality amo og gining sugpuon. So amo aning exertan og double effort, attorney Rofil, nga madakpan gyud ma-identify madakpan ning mga suspitsado aron dili na sila makapamiktima na sa dugusab kay ang kapulisan sa Cebu City og Regional Office 7 as a whole
seryoso gyud mi kayo sa amo ang bisad tanan namo ng mga kampanya batok sa mga anti-criminality. Colonel, salamat kay sa paghatag nimo panahon nato sa DYHP. Ato lang tistingan ning sa hipodromo gyud basi nga makakuha ta mga CCTV para madakpan ta ning mga mangingilad. Yes, Attorney Rofel, ang pulis sa Cebu City o sa Mabolo Police Station, amo agad ning paningkamutan ginamo. We will exert double, triple effort nga kaning labi na ni kaso nato sa hipodromo nga ma-identify ug madakpan nato. So mo na iyahog na ako ang katawhan nga labi na inyong mga kaparentihan ninyo na mga labi na mga senior citizen nga ug mogawas gani sila agto sila og pampubliko na mga lugar, dili magdala og mga dagko nga kantidad, dili magdala magsuot og mga alahas or kanang inyong ipakita inyong alahas kay ang kriminal kung wala sila makita na pwede nilang biktimahon, di sa na mobuhat og criminal activity. Pero pag makakita sila na vulnerable kayo, nga tan-aw nila nga inanis dagdag suot alahas, kuan kayo ang porma, Target ka. Target ka na nila. So tagaan na to og gamay nga idea or tagaan na to og gamay nga posibilidad nga makabuhat og di maayo kining mga kriminal. Major Eric Hinguyon, sir, salamat kay sir sa paghatag panahon nato sa DYHP o IFM. Thank you pod kayo, Attorney Rafael, og mayong adlaw kanatong tanan. May buntag. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1.